try natin to i-mukbang, guys. Samahan nyo ako. Ano po siya? It's a quail eggs. Made in hindi ko mabasa, guys, kasi chundan. Try natin. Ay! My gosh. May sabaw siya. Ah, parang feeling ko. Hot spice. Ito. Wow. Spicy siya. Nice one. Let's try this. Spicy siya. Pero meron din